Unsay kisaw nga siyaw? Kumusta inyo mga kasing-kasing diha? For today, wala tay pasiaw pero mag food trip ta. Kabalo ba mo unsay lami kanon karon kay bugnaw-bugnaw? Lami kanon si Crush? Ayaw sig pataka diha maiso na punta. Ang lami karon kanon kay kimchi. Kadiyot sa ha, tawagan sa nako sila. Hello? Mo ni katong kimchi sa Bisaya nga nay pinakalami nga kimchi nga mas lami pa daw sa akong Crush? Sige, mag-order kog kimchi ha. Apili na lag Shin Ramyun ug chapageti. Sige, salamat. Maghuwat ko ninyo ha. Hello? Hello sir, kimchi sa Bisaya ni. Nanak ko sa inyo ang gawas. Dali argo na abot good. Wala pa gani 1 minute gani. Ha? Mas dali jud to imong ex. Oy, kinanay bag-ong uyab. So mao ta mga siyaw, karong adlaw atong tilawan ang usa sa mga pinakalaming nga kimchi diri sa Cebu. Ang kimchi sa Bisaya. Dili siya aslom guys, and dili siya tumol. So pasabot, dili siya fermented. Magkadugay siya, ibutan nyo sa ref, magkadugay, magkalami. Pero mas mulami pa dyan siya kung parisa na to og Shin Ramyun og chapageti. Mura ragog ka ng single kagod, di ba way lami? Pero kung parisa ni mo char-char, mas lami. Ato sa ning isulit ang kaning Shin Ramyun o kimchi. Ingot. Sunod na to ipares ang kaning chapageti. Ang kaning chapageti, mas lami siya kung basa-basa siya, nasa sabaw-sabaw gamay ba. Lahi siguro na nga basa yung gipasabot eh. Ingin ka. Sa tinudan ay di jud kumayo mo chopstick.
while nagkaon ko. Shout out na ni Kervin Mosqueda. Grabe, na prank jud ko niya. Nitawag siya nako. Ano siya nga? Ako na siya akong problema. Gaaway daw siya sa iyang uyab. Kay wako na siya ka-update tibok adlaw. Kinsa man ang sa nimo? So, nga siya actually. Dili dyan ako mahurot dyan. Kapit na ako mabusog. Last. Lamen jud siya nga siya. Ang nakanindot niya. Wala sa MSG. So, natural na dun siya. Si Papa siya. Unya noy paking, walay libre food anak. Kung sa'y libre, patay ang negosyoan na, oy. Pero kung ganahang discount, mao ni buhata. Number 1, i-like and follow ilang Facebook page o ilang Instagram. Kimchi sa Bisaya. Number 2, like this video. And number 3, please share this video. So mga Otomasiyaw, mana atong food trip. Thank you kayo sa pagtanaw sa akong video. And ayaw mo kalimot nga subscribe sa akong YouTube channel. Till next time mga siyaw, ciao!